amo ang sinampalukang karning baboy. So, pagkahuman na ni guys, tilawan na to. Sarap! So, pwede ninyo ning iluto sa inyong mga balay. Kay dire wala man mi kanang pitsay, pwede na mo amo ang gidugang ang tangkong. Pero kung naamoy available ng mga vegetables, pwede ninyo sagulan dito og radish, pwede ninyo butangan og uban pang mga ang pinaka best suited katubitang miso. Gitawag na miso katong sa Bisaya unsa ng kuryoso sa miso. So mo ni ato ang recipe ang sinampalukang karning baboy. Gikan dinhi sa tuang ZBTC Staff House sa Barangay Samonte, lungsod sa Talusan, Raymond Bagonok para sa Raymond Bagonok Channel. Bye-bye!